Hi guys. Ay, Hana. So wala pa din si Julieta ang gihuwat. So asa na si Julieta? Wala ka ba yun? So si Julieta na siya sa Ayala, wala siya nag-ingon nga na siya sa Ayala. So ganina ra mi nagbuhat niya mga alas 5. alas 5, mag alas 6, alas 6 day, alas 6 kasi Hana man advance naman dere. Dili naman late, 30 minutes roll na dai. So ako na late. So si Juliet na lang ang gihuwat, point niya si General. Mga unsa medyo kay gutom kayo. Did I give up? Was it too hard? Or was it too hard? Cause I just gave up. Just gave up. Did I sleep away the day cause I was tired? Or did I get tired cause I slept too much? Hi guys! So, so we are So guys, ang challenge na mo karon kay sakyan na mo ang kuan. Kanang pinaka Kung sa kayo ng twister. ang extreme daw nga ride. So mangita sa ta. Mangita sa tayo na. kami guys ha. Ulo, extreme kayo na para nato. So guys, daw na may nakitaan nga sakyan na mo. Oy, Dodo! Hello! Tulo. Masabak lang ka! So guys, Mao na masakyan. Yan, bakit na? So, mao na masakyan ka na. Plastic? Pina-octopus ba? Tapos tagduhaman, musabak lang si Juliet na mo. Mura tag na sa jeep, musabak lang si Juliet. Oh. Guys, naki-ask ba ko, okay pa makahagi among gisabi? Kanang murag sakto ni nga desisyon. So, if matagak, Ano nagbangon ba? yun na, ayaw kay munaog pa ta. Oh, siya, wow. Uy, my God! Oh my God! Makonfess na ko ni Crush! Ikaw pa rin! Lembay! Ikaw na nga ni Singor na ko! Dala Julieta na sa atbang! Kumusta ang ride? Murag di na dyan makayaw. Lulolimo na. So guys, unsa may experience din mo sa uy nangalipong na eh! Kay murag mao dyan ni makapahubog na ko. Teka, Pinoy ayo, nakatakpak at nagbabaw. guys, manay sunod na mo sakyan, manay plano na mo sakyan. Si Julieta hubog pagyapon sa first na mong gisakyan. So karon na mong sakyan lantern. So iyang problema dito sa spider nga gisakyan iyang kao jud kay what if kuno matagak. Na problema siya sa itsura niya sa video. Na kaya ako gi problema kay what if ako ang matagak. Siya yung problema what if ang kao ang matagak. Guys, ari na min sa koan. Ana mi final. Unsaon jud? Ready na mo? Round 2. Round 2 uy, kita na. Suka-suka. In this roller coaster ride. Bye na. Abang diri ra kaan. Bye-bye. Wala nang iya sa topic sa yung balay. Uy, nakita ko rin. Salamat kuya. Maunlay. Uy, turo pa. Morning, morning. Ang feelings. Murag ka nang lain ka siya sa feeling nga kadang murag you're not feeling well. Hubog na saan? How about you, Lord? Uy, kadulan na. Diba? Ako, dili, chill na kayo siya. Ikaw, unsa may na-feel? Nalingaw ko pero wala siya ikoan. Hindi mo ko yung hindi ko makasangkit. Pagkala mo ka na marag. Kaya siya ko mamatay na ko. Wala ba? Ayoko na guys, ayoko na.